Kun unta, bisan karon nahibalo pa lamang ikaw sa mga butang nga mo'y pasikaran sa kalinaw, apan natago kini karon gikan sa imong mga mata. Kay ikaw pagahibtan ra sa mga adlaw nga ang imong mga kaaway magapakural ug yuta libot kanimo. Ug ikaw pagalikusan o pagapiiton sa tanang dapit. Ug igabusdak ikaw sa yuta, ikaw ang imong mga kabataan sa sulod kanimo. Ug dili nila ikaw binlan og usa ka bato nga magapatong sa bato, kay ikaw wala man makaila sa panahon sa pagduaw kanimo. Gikan sa tumoy sa bungtod sa Olebo, nagtuktok si Jesus sa Jerusalem. Matahom og malinawon ang talan-awon nga nagwadwad sa iyang atubangan. Panahon kadto sa Pasko sa mga Hebrewanon, ug naghugpong didto ang mga anak ni Jacob nga gikan sa tanan sa mga kayutaan aron sa pagsaulog sa dako nga nasudlan nga piyesta. Taliwala sa mga tanaman ug mga kaparasan ug sa lunhaw nga mga bakilid nga gilayrayan sa mga tulda sa mga magpapanaw, nagtindog ang naghandag-handagan nga mga bungtod, ang katatagas nga mga palasyo ug ang dakong mga parel sa ulohang syudad sa Israel. Ang anak nga babae sa Sion daw magarbuhon nga nag-ingon, nagalingkod ako nga reyna ug dili makita og kasub-anan, ingon nga matahom ug nag-isip sa iyang kaugalingon nga pinaburan sa langit. Kaniadto pa sa nangaging kapanahonan, ang mga hariunon nga magalaawit miawit. Matahom sa kaitasan ang kalipay sa tibuok nga yuta mao ang bukid sa Sion. Ang siyudad sa gamhanang hari, makita sa dayag ang matahom nga mga gambalay sa templo. Ang mga silaw nagsalop nga adlaw midanag sa niebon nga kaputi sa iyang marmol nga mga paril ug misidlak gikan sa bulawanon nga gangaan ug sa tore ug sa kinatasan. Ang kahingpitan sa katahom kini nagbarog. Ang garbo sa nasod nga Hudiyo, unsa man ang makita nga talan-awon sa anak sa Israel, nga dili maghinaminam sa kalipay ug pagdaig. Apan layo nga laing mga hunahuna ang nag-okupar sa kaisipan ni Jesus. Ug sa nagkahiduol na siya og sa pagkakita niya sa syudad kining iyang gihilakan, taliwala sa nagalukop nga pagmaya sa manaugon nga pagsulod. Samtang giwarawara ang mga palwa sa palma, samtang ang malipayon nga pagdaig nagapukaw sa mga lanog nga misabaw sa kabukiran. Ang linibo nga mga tingog nagpamatuod kaniya nga hari, ang manunubo sa kalibutan na sanapan ug sa kalit sa usa ka misteryo nga kasub-anan. Siya ang anak sa Dios, ang sinaad sa Israel. Kansang gahom nakabuntog sa kamatayon ug nagtawag sa mga pinihutan ni inigikan sa lubnganan, naghilak dili tungod sa kasarangan nga kaguol, kundili sa hilabihang dili kapugngan nga kasakit. Ang iyang mga luha dili alang sa iyang kaugalingon, bisan iyang masayran pag-ayo kundiin padulong ang iyang mga tiil. Sa iyang atubangan naghayad ang Getsemena, ang talan-awon sa iyang nasingabot nga kasakit. Ang ganghaan sa mga karnero makita usab nga sulod sa mga kasigluhan nagaagi ang mga biktima nga halad. Ug kini pag-aablihan alang kaniya sa panahon nga siya ingon sa usa ka nating karnero. Ginadala ngadto sa ihawan. Dili layo gikan niini mao ang kalbaryo, ang dapit nga pagalansangan diha sa agianan diin sa dili madugay pagalaktan ni Kristo. Mahulog ang magahadlok nga dakong kangit-ngit samtang ang iyang kalag mahimo nga usa ka halad alang sa sala. Apan dili ang pagmamadlong ni ining mga talan-awon ang nagtakyap kaniya ngadto sa kasubo ni ining takna sa kalipay. Walay tilimad-on sa iyang kaugalingon alang sa hilabihang kadako nga tawhanong paggulo ang nagsalimbong ni adtong dili hakog nga espiritu. Mihilak siya alang sa linibo nga malaglag sa Jerusalem.
tungod sa pagkabuta ug pagkadili may nulsulon ni adtong iyang gianhi aron panalanginan og luwason. Ang kasaysayan sa kapin usa ka libo ka tuig sa pinasahi nga panalangin og pagbantay sa Dios nga gipakita sa pinili nga katawhan dayag sa mata ni Jesus dito sa bukid si Moria diin ang anak sa Saad. Ang matinugyanon nga biktima gigapos ibabaw sa halaran, simbolo sa paghalad sa anak sa Dios. Dito ang pagigsaad sa panalangin ang mahinayaon nga saad alang sa Mesiyas. Gipanghimatuod ngadto sa amahan sa matinumanon. Dito ang kalayo sa halad nga misulbong ngadto sa langit gikan sa giukan ni Ornan, nagpahiklin sa espada sa manulanda nga nagalaglag. Tukma nga simbolo sa pag-antos sa manluluwas ug sa pagtiwala sa sad-an nga katawhan. Ang Jerusalem mao'y pinasundungan sa Dios, labaw sa tanan dinhi sa yuta. Si Jehovah nagpili si Sion. Iyang gitinguha nga kini alang sa iyang puloy-anan. Didto sa daghang kaliwatan gilitok sa mga manulunda ang ilang mga mensahe sa pasidaan. Didto ang mga sarsedote nagtabyog sa ilang mga inensaryo ug ang aso sa insenso. Uban sa mga pagampo sa mga nagasimba, nagasakas at tubangan sa Dios. Didto sa matag adlaw ang dugo sa gipatay nga mga nating karnero gihalad nga nagtudlo ngadto sa umalabot nga kornero sa Dios. Didto gipadayag ni Jehovah ang iyang presensya pinaagi sa pagpanganod sa himaya ibabaw sa trono sa kaluoy. Didto naimutang ang giukbukan ni adtong kahibulongan nga hagdan nga nagdugtong sa yuta ug sa langit. Niana nga hagdan diin ang mga manulunda sa Dios nagasaka ug naganaog ug nagaabli alang sa kalibutan sa dalan ngadto sa labing balaan sa tanan. Kung ang Israel ingon nga nasod nagpabilin pa nga maunungon sa langit, ang Jerusalem magpabilin unta sa kahangturan nga pinili sa Dios. Apan ang kasaysayan ni adtong pinalabi nga katawhan may usa katalaan sa paglapas ug pagrebelde. Sila misalikway sa grasya sa langit, miabuso sa ilang mga pribilehiyo ug mitamay sa ilang mga kahigayunan. Bisan og ilang gibiay-biay ang mga sulugoon sa Dios ug gitamay ang iyang mga pulong o gipanamastamasan ang iyang mga manalagna, nagpadayag gihapon siya sa iyang kaugalingon ngadto sa Israel ingon nga si Jehovah usa ka Dios nga maluluy-on, mapaurongon, mahinay sa pagkasuko ug madako sa mahigugmaon nga kalulot ug kamatuoran. Bisan pa sa sinubli-subli nga pagsalikway ang iyang kaluoy nagapadayon sa panghangyo uban sa labaw pakamaluluyon nga gugma sa usa ka amahan nga alang sa iyang anak. Ang Dios nagpaadto kanila pinaagi sa iyang mga sulugoon nga migbangon pagsayo og nagpadala tungod kay siya may kaluoy sa iyang katawhan ug sa iyang dapit nga puloy-anan.